The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and the intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For we know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Let us examine ourselves kung napa ba tayo mga sala nga wa pa nato isugid. Gikinahanglan kana nga atong isugid kanto sa Dios nga mahan, ikini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. So in order to restore our fellowship with God and be filled by God the Holy Spirit, gikinahanglan ato isugid kana ginamit ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alam kanin mo higala nga wala pa ikaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Ana kadan sa Acts 16:31. Kini mao ang una nimong pagabuhaton sa dili ka pa maga musalmot ning atong buhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Karon himo kita og pagsusi sa atong kaugalingon sa hilom. Let us pray. Ama na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo ni ining laing adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Salamat o Dios nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Dios o kining among pagatunan, nga kini mahimong panalangin na alang kanamo o Dios, pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Ing tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Welcome sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang ipakita magadupot nining atong tunanan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. So ang mga punto nga atong gitunan bahin kini niini atong topic nga diin pangita kita sa mga kamatuoran nga palig-on ining ato karon nga
gitutukan nga pagtulunan. Kagahapon nagisgot kita sa mga prerequisites nga ang Dios demand before He blesses believers atol sa ilang kinabuhi din sa yuta. So, ang Dios therefore sangkap sa matag magtotoo without exception. Ini gitawag og immeasurable, dili masukod, incomparable blessings. Dili yun mo ikatandi kini mong matang sa mga panalangin. Moreover, buot niya nga ibubo kini nga mga kaayuhan o mga benefits, mga provisions, divine provisions sa Dios. Buot niya nga kini ibubo unrestrainedly. Apan dili siya makabubo nini hangtod nga ang mao magtotoo makaangkon na siya sa katakos sa pagdawat kanila. So, ang imong panumbaling, your neglect or rejection sa pulong sa Dios, this will destroy the whole package. So, ang magtotoo nga naanas pagka-reversionismo, miatras na siya sa iyang espirituhan ng pagkinabuhi, gitawag ka ng blasphemous, pasipala na ang Diyos nag-iingon in effect. I don't know, dili ang Diyos nagsulti tuod niini ang magtotoo nga who turn to be negative nga nausab ng iyang pasiuna inay ang pulong sa Diyos karon nangalain naman ang iyang mga pasiuna. He changed his priorities, and so ang iyang neglect or rejection sa Bible doctrine mo ni makaguba lagi sa iyang ang iyang pagka magtotoo sa iyang pagkinabuhing espirituhanon. Ingon ka magtotoo kay mura man kung nag-ingon lang siya nini in effect, I don't want your blessings, Lord. Di ko gusto si imong mga panalangin, di ko gusto sa kanang kauswagan, di ko buot og mga kalampusan ba. I don't want my right man or right woman. I don't want a glorious social life. I don't want a life nga naay kahulugan. There is meaning and purpose. I don't want spiritual power. So, samaras nag-ingon siya sa Diyos nga, don't interfere in my life. I'll do it my way. You see? So, sa dili pa ang Diyos mo panalangin sa mga magtotoo atol sa ilang kinabuhi din sa yuta, gisangkapan kini sila kita mga magtotoo, gisangkapan sa Diyos the following prerequisites or provisions na ang Biblia. Kinsa man ang author sa Biblia, it's God, the Holy Spirit. The Holy Spirit gives to some kanang gifted pastor teachers nga mo ay magatudlo sa kamatuoran sa pulong sa Diyos ngadto sa magtotoo. Mo na nag-una nga pagsangkap sa Diyos, ikaduha ang pagkalabaw makagagahom sa Diyos Espiritu Santo, ikatulo ang Diyos nun nga plano o plano sa Diyos alang sa simbahan for the church. Ikaumpat ang tukma yun nga pastor magtutudlo. Ikalima mao ang imong tinagong panimo, kanang dili kay panimuyo correction, tinagong panimuyo, privacy sa imong pagkasasirdote. Gawas pa niya na ikaw ang logistical grace support. Isang kapan kita sa Diyos sa tanan ng mga gikinahanglan nato. Di nga adlaw kabilat na magkakaon, gibistihan kita na atong kapuy-an. Okay, all of this logistical grace support kini sa tuyo nga ikaw magtotoo makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ang pito na gyud, pito maning gilista din mao ning gitawag og
kagawasan nga espirituhanon sa magtotoo nga nagapuyo dito sa sulod sa operational divine dynasphere. It's spiritual freedom. So, sa diha nga kini mao magtotoo magapakita sa pagkapositibo sa ilang kabuoton ngadto niini mao mga kasangkapan o ipagsangkap sa Dios, thus learn Bible doctrine, siya uswag magasibog ngadto sa unahan ngadto hangtod nga makamot niya ang espirituhanong paghamtong. 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Then pagkabot na niya sa ang spiritual maturity, magahimaya na siya. They glorify God, and as a result, God is going to bless them during their lives on earth. Apan lagi na tay prinsipyo ang barugan nga only God glorifies God. Apan sa diha nga kitang mga magtutong magakabot na spiritual maturity, or otherwise called the maturity or capacity stage, then ana na may maya ang Diyos. Gihimaya niya yung kaugalingon gumikan sa imong nakabot nga kanang katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat mga panalangin, katakos sa paghiugma, all of these capacities. Okay? So, I hope na klaro ni mo na. Mo ka na ipagtubag na itungod yan itong unsa ni mga gipangsangkap sa Dios sa mga magtotoo sa dili pa niya panalaginan ang maong mga magtotoo. Samtang niya pa sila din sa yuta. Ang sunod nga pangutana din ni mo ni. Inungdanon na ba din mga pangutana? For what will be the Christian be rewarded at the judgment seat of Christ? Now, unsa man kuno ang mga ganti nga alang sa mga magtotoo dito sa judgment seat of Christ or bema seat. Now, okay, paminaw. Dito sa judgment seat of Christ, ang kinabuhi sa magtotoo, paghimuan o pagtasal will be evaluated. Kaya binisaya sa evaluation, pagtasal man. So, ang kinabuhi niya, ingon nga Kristohanon, himuan o pagtasal will be evaluated for eternal reward, nagantihan siya, o otherwise kanang loss of reward, dili siya magkanawan o ganti. Now, kining maong panahon, this period then, mao ni gitawag nato nga pagtasal nga panahon or evaluation time, panahon sa pagtasal. And our Lord is judge, maghuhukom siya, will recognize those who attain spiritual maturity on earth. Iyag yung ilhon. John 5:22 and 27. 1 Corinthians 3:11 hanggang sa 14. Now, ang ilang pagpositibo will have permitted God to glorify Christ by pinagi sa pag-impute sa super grace ngadto kanila samtang niya sila niining kalibutan nga gidumalan sa tagas. The perfect just pronouncement ni Ginoo Kristo will be to parlay, dugangan pa kini mas grabe pa, those wonderful blessings into still greater rewards in heaven. Napagyoy. Greater rewards. Romans 5:17. Ang Kristohanon pagagantihan dito sa judgment seat of Christ in proportion sa iyang divine blessings in time din sa panahon.
ang mga ganti nga iyang pagadawaton gikan sa Dios reflect God's magnificent love and will glorify the Lord to the maximum hangtod sa kangturan throughout all eternity. Okay? So di na matangtang sa pagdawat na nimon sa mga ganti hangtod na kana imo ng pahimuslan hangtod sa kangturan throughout all eternity. Now, okay. Niya ipungtana din nga unsa man kuno ang kanang katungdanan sa usa ka magtotoo ngadto sa iyang gobyerno to the state. Okay. Now, in the unsettled times, kini mo pamangod ni mahiluna gyud nga kagubot na magani karon in panahon in which we live. It is the grave responsibility of every believer. Dakong kanang katungdanan kini tulubagon kini sa matag magtotoo to advance in maturity. This is the essential contribution iyang ikatampo sa matag magtotoo ngadto sa iyang nasod. Now, perhaps you have heard speakers or basa ka tingaling mga libro o mga articles on our declining momentum ingon nga nasod. Now, ang atong national vulnerability murag makapakurak yun nato the inevitability of an historical shake-up with all its horrifying hardships o mga personal tragedies murag magkapa kanang pa kuyaw yun nimo magkabati kakuyaw ni mga pangitabo. What can you do? What can one person do? Ano ni pangutana? Well, pagsuwat tingaling ato sa mga kongresista ang kanang gamit sa imong katungod sa pagbuto, casting your vote, or tingali mo dagan ka usa ka katungdanan. These are your rights, imo kini mga katungod, and are the proper means of citizen expression ini atong sistema sa panggobyerno. Now, but you have written repeatedly and still nagpadayon kining mong dagan sa panahon, trends of evil wa man not turned around o man mausap. You are certainly not to go beyond the bounds of establishment into ayaw yung appeal ni mga activism or revolution kay kini makasamot hinoon makapa kanang si pagyud noon ini mga kaguliya nga ang pangitabo. You see, that would merely hasten our fall. Now, ang imong katungdanan is to get into the eye sa mata yun of the rapidly intensifying storm. Kini ato manigitandi o kanang unos kini nga atong ipangatubang ingon nga nasod. Pabilin yun. Just get into the eye of the rapidly intensifying storm and stay there. Pabilin niya. Stay there but keep on keeping on sa imong espirituhanong momentum. Padayon yun. Ayaw yun kanang lugak sa tublang Visayan. Ayaw yung hunong, ayaw pag kanang kawa sa kadasig, padayon, sibog sa unahan. Sa mong espirituhanong momentum, pagpuylo, o pagpuyo diha sa pivot, karabang gunit sa kaligon sa imong nasod. Stay in the pivot. O imo ka nang mabuhat because nagapadayon ka man sa pagkapositibo. Nagmatinumanon ka, nagmakugihon ka, masubayon ka man. You are consistently, persistently positive and daily persevering
diha sa pagtuon, pagtubo sa pulong sa Dios. But always be aware that it is every Christian's responsibility to obey and respect sa mga balaod sa kanang Diyos nun nga katukuran or the state. Ang matag kanang hamtong nga magtotoo siya usa ka saksi alang kang Ginoong Kristo ngadto sa mga di magtotoo in the nation. But both by word of mouth, and from the magnetism sa imong espirituhan ng pagkinabuhi. Mao kana ang imong ipakita ngadto sa imong nasod. That is your function. That's your responsibility to the state. So I hope nasabtan mo kana. Now, okay, naipuntahan na din unsa man kuno ang mga espirituhanong mga gasa. Well, kung isgot ang mga espirituhanong gasa, kini, of course, we know from doctrine nga, ang matag magtotoo has been given by God the Holy Spirit. A particular spiritual gift or gifts sa panahon yun kay ikaw naluwas. Well, sa akong kabahin, akong naamguhan, samtang ako nagpadayon sa spiritual momentum na amguhan ako, I realize nga I possess the spiritual gift of evangelism. So, well, I began to realize and discovered later as I continued getting plugged sa pulong sa Diyos and pressing on my spiritual momentum that my God-given gift is evangelist. Usa kini sa permanent spiritual gifts in the post-canon period in which we now live. So, usa kini sa mga permanente nga mga spirituhanong gasa. So, okay, akong gitubag na kanang pangutana. How did you attain your spiritual gift? O na, ay insunod ay pangutana giyon sa manimo pag kabot sa imong spirituhanon nga pag-ila nimo sa spirituhanong gasa. Well, tubag, I attained my spiritual gift human sa pagpadayon, masubayon o malabotayon nga pagtuon sa pulong sa Dios for some time. It is true that a believer can only discover a spiritual gift samtang siya nagapadayon sa pagsibog dito sa unahan spiritually o ang paggamit sa pulong sa Diyos sa iyong kinabuhi without compromise. So, ang magtotoo has to reach the super grace life. He should be aware nga ang mass evangelism is the responsibility of prepared men nga naay spiritual gift of evangelist. O he should likewise be aware nga ang atong katungdanan ingon nga mga magtotoo mao ang pagpadayag to present the gospel, ang balita sa kaluwasan, to tell people how to be reconciled to God. Sa nila pagpasiguli ngadto sa Dios. Segundo Corinto 5:20. Now, ato nang i-set aside mo mga pangutana kay na may mga lain pang punto nga itong paghisgutan ato ipadayon na sometime. Okay. Now, kitang mga magtotoo, of course, makapadayon kita kung atong mga sana samtang niya pa kita nining ikaduha nga ugna sa plano sa Dios tungod kay na nag-iya malagi kita kinaiya mo kasasala pag gawas yun nato sa tagwangkan sa tuinahan naana niya ang kinaiya mo kasasala o
mo na nga mukuyog ka na imong kinay magkasasala hangtod sa lubganan. Okay? Na okay. So kay kita na may kinay magkasasala nga mo imuga tukmod na to, pagtuod na to sa pagbuhat o sala. Adlaw-adlaw, hindi kaya adlaw-adlaw, kada kanang gutlo yun sa itong kinabuhi. Every moment by moment, kini apil na mong guni sa gubat nga spiritual warfare. So, ang imong kabuoton mo igagad kung buot ba imong ang mudumala sa imong kalag mo ang kinayang makasasala o ang Espiritu Santo. Duha man na silang nagkaatbang. Duha tay kapilian. We have two options. Whether we will let our own sin nature control our life or let the Holy Spirit to control our life. So, mao na nga sa diha nga kita makabuhat og sala, ibaw naman taniyan ni. This is just a review na po. Sa diha nga kita makasala, God is going to discipline us. Kaya nga naman, mga anak man taniya. Ang mga anak sa Diyos mo iyang disiplinahon. Dili mo disiplina ang Diyos sa di magtotoo. At haling uban magpilosopo ang mga di magtotoo niya. Ang bintahan di ay dili ko disiplinahon. Dili ka disiplinahon, pero hinukman ka naman. You have been judged already. You are condemned already. O nang di na mangilamot ang Diyos nimo. Giagad lang ang sa Diyos ang imong kabubuton sa imong pilion. Nagkaroon kayo mipili ka mas kanang imong kinaiyang magsasala. Old sin nature nga mo dumala niya sa imong kinabuhi. Di. Kay tungod sa imong pagbuhat o mga salala, pagpagkasala, nagkanit-kanit na, naglunang na sa kasalanan. So mo na nga. Kaya anak ka man sa Diyos, disiplinahon ka. Tuliron ka niya. Pabalikon ka. Now, God's discipline is to, unsa may tuyo sa disiplina sa Diyos. Sa ngadtos magtotoo. God's discipline, paminaw. God's discipline is to motivate a believer to recover residence sa operational divine sphere. Kay sa diha nga makasala taas ang tapuyo, tuwa man ta sa cosmic system ni Satanas. Cosmic Dinosphere 1, which is the kanang unsa man hatred complex. Hatred complex. Unya CD2 magkalikan na sila. Duha man na sila kung CD1, CD2. So, mao na nga, God is going to discipline us to motivate us to recover residence. Aron kita makibalik dito sa operation of divine sphere. Now, God disciplines only His children. Di ba niya? Ako ibalik. God disciplines only His children, not those who are not His children. Ang mga dili magtotoo, di niya disiplinahan. Now, doon na may intensity nini o degrees sa disiplina sa Diyos. Unsa man to? Warning mo yung una. Okay? Ikaduha, intensive. Kaya pagpanumaling mo, di mo isugin. So, mahagbong nas intensive. Kung hindi pag yung ka manumaling, mahagyun ni mo huwag yung mag-usab, nagpadayon na lang yung kas pagpagkasala, ikaw, reversionist muna. Then, unsa, ang ikatulong, maximum discipline mo na sin unto death. I hope dili na natumubot. Kinapaita na. Now, a believer functions dito sa CDs, duha man lagi, when he is out of bounds. Pareho ko na basketball ba ron? Once we sin, we're out of bounds. So, ito ang mo function dito sa CD ng iya sa tanas. Thus, ang Diyos
magdisiplina ka nato to warn us, to wake up, higmata kita ngadto sa atong right senses as believers. A believer should function in his Christian way of life, in bounds or in sync. Otherwise, the referee, kinsa man ang referee, God's justice or ba mo referee, blows his whistle to warn us. Mupito dayo. So, timan ina, ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi or the Christian way of life is a supernatural way of life. Dili kasagaran nga paagi sa pagkinabuhi. Ug kay dili man kasagaran nga matang sa pagkinabuhi, kini nang inahanglan pero di pod kasagaran nga paagi sa pagtuman ini. Kasabot ka? We should ask ourselves, are we carnal or spiritual? Kung tanag kita kanunay, carnal ba ka ako o spiritual? Inumdumi nga ang kinsa man to, mga tanag ko nimo, kinsa may mo himog kanang klaro, tataw, tinaw sa pulong sa Dios. Kinsa may mo himo nini? Who makes doctrine vivid, clear, and lucid? Kinsa man? Walain ang bala ang Espiritu Santo. Mao ni iyang papel. This is his function. He makes doctrine vivid, clear, lucid. Ngadtos matag magtotoo nga nagatuon sa pulong sa Dios. Sama ni nga itong gibuhat karon. Tuon man tas pulong sa Dios. Ang Espiritu Santo mo ay patinaw, paklaro ni ini. Siya. Dili kining nagayaw-yaw din. Instrumento naman siya. So, we have to be faithful therefore sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos. So we have the things to remember sa pag-apply, paggamit na nato ngadto sa atong kinabuhi. To be a winner na. Ano atong uluhan sa atong to be a winner in this life and in the next. You see, kaya ma-winner man gyapon ta dito in the next life. Umikan sa atong unsa kanang mga rewards na unya nga ihatag sa Diyos kanto after we have successfully unsa complied sa iyang mga mando, consistently, persistently studying, fulfilling the plan of God. So tod unsa may magapahinumdum natong mga butang, what makes us remember things always? Unsa man? Unsa man ito paghinumdum nini nga itong ipangisutan? Namon na itong giingong inculcation through repetition. Pagsilsil, pinaagi sa pagbalik-balik, subli-subli, that makes the difference. So, develop the memory pathway. No ni memory pathway na to, inculcation is the key. Okay, ang yawin nining tanan. Inom ka ni Pablo nga kanang nagasinati siya sa lingan lanog, kanang tunok sa iyang unod, thorn of the flesh. Kung sa may tuyo niyan to, the purpose of which was to pressure him not to become arrogant. No, to'y nagapugong na arrogante o mapahitason. Masabot ka? He even failed to face it when he prayed 3 times that God remove it. Sayop ng Apos Pablo. He failed to face it. God instead replied him unsa may gitubag sa Dios kaniya, Pablo, ang akong grasya igo na alang kanimo. My grace, Paul, my grace is sufficient for thee. So,
suffering, ang pag-antos, alang sa pagsuway, testing ba? Alang kinis kaayuhan nato ng mga magtotoo. Suffering for testing is beneficial to us believers. Now, ayaw yun kalimti nga atong common objective is pleroma. Pleroma stage in life, the high ground of super grace. Mao na nga, padayon, malahutayon yun tanini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos. Hinumdumi itong prinsipyo, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Ang kapaspason sa atong pagkaton, kinahanglan mo labaw kini sa kapaspason sa atong pagkalimot. O we have to make gnosis ngadtos pagka-epinosis. Kay gnosis, sa man academic knowledge raman. Whereas ang epinosis, mo na ng metabolized Bible doctrine. Ginaling na. So we have to memorize but metabolize it. See? Di lang kay kutob ra sa imong pagsag-o nini dili. Kinahanglan atog yung i-metabolize ang pulong sa Dios nga itong natunan. O ang iyawi nini is unsa? Pagtuo. Faith. Once you put your faith on the doctrine that you have learned, imong nakatunan, then mulihok dayon ng Espiritu Santo. Mulihok sa iyang kanang papel, his function to metabolize it. It's God, the Holy Spirit, that makes doctrine real. Alang ka na itong mga magtutuo to make it work sa atong kinabuhi. Kasabot ka? Now, so kinahanglan ng atong dili kay short-term memory, kundi long-term memory. Mo'y atong kanang objective, itong tumong nga kabutonon. Long-term memory requires unsa? Repetition. Balik-balik. Muna ang uban tingali ninyo nga nagasunod na ning atong daily Bible study, tingali mo uban mo ragi gipulan na mga okay. Imo po ng kabubuton. You see? It's a matter of choice. Ibaw na ka sa prinsipyo niya na. Now, unsa magituyo nining gibalik-balik na to, the reason for repetition? Well, the reason for repetition is for the rate of learning to exceed the rate of forgetting. Basta? Consistent. Malahutayon, kanang masubayon. Consistent post-salvation epistemological rehabilitation. Kay sinilsilay man lagi ni atong kanang paagi sa pagtuon sa pulong sa sinilsilay, inculcation. Remember, dili ta makagamit what we have not learned. Basta? Unsa man mo paggamit katong wa man mo makatuni. Believers only go to emotions when they have nothing in their soul. Emosyon ra lang gamiton. Pagbati ra gyud. Nga wala ba gani kalabutan ka that has nothing to do with your spiritual life. Diba na tingali ka mong mga bago, karon pa mo kadungog niya. Our emotion has nothing to do. Wag yo'y labot ang atong pagbati kung bahin na sa espirituhanong kinabuhi. A big majority, luoy kayo, balandungon. A big majority of believers today are ignorant of Bible doctrine. Tingali murag bugatra ng pagkasulti, no? That's a heavy phrase. A big majority of believers today are ignorant, no knowledge of Bible doctrine. Subo yung kayo, balandungon. So, perspicacity, sabot. Og perspicacity, nagkahulugan kini og having keen mental perception and understanding, meaning discerning, dali ra ka makaalingat,
dali ra kang makabantay. You see? Mao na epekto nining perspicacious nga kanang pagtuon kay you have that keen mental perception and understanding. The process, unsa may process nini? Well, study and learn. Sunod, understand what is learned. Sabtag ng imong kanang katunan. And then, apply it. Gamita ka na kay na-metabolize naman na sa Espiritu Santo. Gihimo na ginang kanang tinuod, tataw, tinaw sa Espiritu Santo. Unya, ikaupat ni nga lakang hinumdumi gyud na kanunay sa imong kinabuhi. Ang malikon, ang proseso nini tun-i ug katuni. Kaduha, sabta ang imong nakatunan. Ikatulo, gamita kanang imong nakatunan. Ikaupat, hinumdumi kana kanunay. Hinumdumi, remember it all the time. So, timan ipon yung prinsipyo din no? Simple kayo ng prinsipyo ha. We cannot apply what we cannot remember. Gusto? Madawat ka banana? Tinod. Di man ta makagamit ni adtong dili na to minuduman. That's why repetition never bothers a believer's spiritual momentum. Okay? Di gyud ni makabalda sa imong spiritual momentum kaning pagbalik-balik. In fact, it increases your opportunity to grow up. His opportunity, kini magtutuo ang atong isutan, ang iyang spiritual momentum ba? Now, there are two kinds, by the way. There are two kinds of perception in the church age. Ini atong panahon simbahan. Ang una nini, the easy way. Ikaduha, the hard way. Now, unsa man ang easy way? Well, the easy way, Bible doctrine learned from pastor teachers' teaching. That's the easy way. Now, the hard way, learning pinagi sa divine discipline. Pinagi sa disiplina sa Dios tungod sa pagka-negatibo sa kabubuton niya ng mga magtotoo. That's the hard way. Upon the easy way, Bible doctrine nga nakatunan pinagis pag tudlo sa pastor magtutudlo, the pastor teacher's teaching ministry. Now, learning the easy way, unsa man learning the easy way? This is what we call spiritual momentum. Kaning spiritual momentum, mao ni ang spiritualong pagbuylo sa atong kanang pagtubo ng espirituhanon. So, learning the easy way, pinagi sa paggamit ni atong hinumdumi to. 10 problem-solving devices. Gisangkap ra ba na sa Diyos kanato? 10 problem-solving devices. You use them. Yeah, that is part of Operation Z. Naman na sa gate number 4 kanang maong paggamit niya ng 10 problem-solving devices. Operation Z. Unya ikaduha, impersonal love for objectivity. Number 3, enforced and genuine humility. Enforce. Pugson yun mo. Sa aron maanad ka. Mo na ibot pasabot. Enforce. Anara. Imong kaugalingon. Ala. Mahimo na ng madugay na mahimo na ng kanang second nature sa imong kinabuhi. So, enforce and genuine humility. Mo develop man ng kanang pag-anad ni mo, develop man ng genuine na yun, nga pagka mapaumsanon. Well, by sitting and listening to the teaching ministry sa pastor teacher ni mo. Lingkod, paminaw, ablihin ang imong dunggan.
Okay? Concentrate. That is learning the easy way. Apan ang learning the hard way. Unsa man? By learning how to go back to the easy way. Amo na. Pagkat-o nimo, unsa nimo pagbalik ngadto sa easy way. Now, the hard way means when the believer faces divine discipline, magatubang na siya og disiplina sa Dios, wa man siya kanang katakos to face any suffering. Wala. You see, that's the hard way. Akong malikon, ang lisod nga paagi nagpasabot nga sa dihangang magtotoo, magatubang na siya disiplina gikan sa Dios, wa man siya katakos sa pagkatubang niya ng maong pagantos. Kay pagantos, pantuson mga. Kung napantunon ka, mo malingon, panton naman na, disiplina. So, iginahanglan nimo pagbalik ngadto sa easy way. Balik. The spirituality inside the divine atmosphere. Go back. Balik ngadto sa spiritual momentum nimo. I hope na sabtan nimo na. Now, unsa magyoy? Bugtong tuyo. What is the only purpose of divine discipline? Well, ako naman nag-iingon nimo di padugay. The only purpose of divine discipline is to make a carnal believer realize, magkaamgo siya, o sa iyang pagkaamgo, mubalik siya sa iyang espirituhanong kinabuhi na he is supposed to live. You see? Usar man kamatang sa kanang espirituhanong panginabuhi na itong ipakinabuhi sa Diyos ka na to. There's only one. We have to go back if we want to straighten out our life. Pick up the pieces kung nagkagidlay na ang imo. Kaya tungkol sa pagpanton kanimo sa Diyos, na mga pagantos diha. Remember, ayaw gyud kalinti katong the doctrine of volitional responsibility. So may tuyo nini. The purpose of punitive suffering. Punitive ang kanang panton, pagdisiplina. The purpose of punitive suffering is to have the carnal believer recover gikan siyang pagkakarnal ngadto sa pagka-espiritual. Suffering for blessing, ang pagantos alang sa panalangin, is motivation to move on the believer's spiritual momentum. No na ay pagantos nga kana pagdasig kanimo sa pagpadayon sa pagsipog ngadto sa unahan, pagkabanti sa imong spiritual momentum. Now, diha sa Job Kapitulo 5, versikulo 17 ngadto sa 18, nindot kaya ng paghulagway diha, behold, how happy is the man who is disciplined. Na, kung sa kamalipayon, sa usa ka magtutuo nga gidisiplina. Kitang mga magtutuo, when we have suffering, angay tang magpasalamat sa Diyos. Because it is for our own good. Kasabot ka. In fact, ang suffering is our friend. Atong higala. Atong amigo. Dili na to kontra. Dili na to kaaway ang pagantos. Kaya nga naman, pasalamatan lagi na to ang Diyos kung natin pagantos. Dili kay salamat lang taga. Salamat Diyos na imong ihatag pagantos. Of course, sakto man na magpasalamat ta sa iyang paghatag kanatong pagantos aron kita madasig sa atong pagpadayon sa atong espirituhan ng kanang abanti kay kana alang sa atong kayuhan samta kana alang na sa atong kayuhan for our own good. Di man nila itong law of volitional responsibility kay kining maong balaod, the law of volitional responsibility started diin
Diin man ni magsugod yun. Dito sa Harden sa Eden, sa dihang si Adan ug ang babae na unsa nalaglag. When they fell, dito magsugod. When a believer is in the cities, cosmic dynasties, mo ni gitawag he is divorced from reality. A reversionistic believer who is arrogant, nga kanang psychotic, neurotic, will be used, kinigamiton ra ba siya to test spiritual believers who are already in their spiritual adulthood. Momentum testing ni kining matang sa unsa paggamit niyan itong mga reversionistang mga magtotoo. Kasabot ka? Ako ra ko balikon tos pag kanang patinaw nimo. Ang usa ka magtotoo nga nausab na, nambot pasabot, na reverse na, ning atras, ingnon talang. Ang magtotoong mi atras yang pagkinabuhing Kristohanon, Espirituhanon, kini siya mapahitason. Giingon gani dinhig psychotic, neurotic na siya. Kini sila gamiton kini sa Dios sa pag kanang suway to test niyan itong mga espirituhanon, spiritual believers nga nagakabot na niya sa ilang spiritual adulthood. Kini bahin ni sa pagka spiritual momentum ato man po nagtunan ug ato naman nagitunan, no? Now, ang usa ka magtutuo nga nagatubo sa espiritu, spiritual, a believer is spiritually growing, sensitibo ni siya, sensitive to know if he is already out of line or not. That is part of discernment. You see, makalinggat siya dayon. So, ako malikon, nga magtutuo nga nagatubo espirituhanon is sensitive to know if he is already out of line or not. So, he ought to know unsaon man sa Dios pag lihok sa iyang essence, sa iyang kinaiya. God always watches His children, of course. 24/7, of course, moment by moment. Wag yoy takna nga dili siya makabantay. Of course, God always watches His children, seeing to it that they live their spiritual life. Nagpadayon sila to renovate their minds, taking in the post-salvation epistemological rehabilitation. Nagbantay ang Diyos. We must make rebound a second nature na. Alang ka na to. Ingon nga, unsa? Paagi to hold on to God's spiritual power. At umangko ng spiritualong gahom sa diha nga kita nag-function in the right way in our spiritual life. 2 Timothy 2:26 nagaingon, and they may come to their senses and escape from the snare of the devil. Now, every time nga mo sinati kitag mga pagsulay, mga kalisod, mga kanang pagpiit, we are not to focus to them. Dili. Ayaw tutuki kada sila mga testing, difficulties, pressure. Ayaw tutuki hinoon ang mga assets, ang mga kaayuhan, mga kahimanan nga gihatag sa Dios kana pinagi siyang grasya. Mo'y tutuki. Kasabot ka? Ayaw tutuki itong mga pag-antos, mga kanamay. Ayaw. Now, yes, it's true that ang mga kalisdanan, mga pag-antos, mga kasakitan o mga pagsuway, they do bring pain, of course. Di man ta makalalis niya na. But sa diha, once we recognize and realize they are divine discipline, unsa man mong gamiton? 1 John 1:9 dayon, rebound, recovery technique sa 1 John 1:9.
If you are outside, kung tuwa ka sa gawas, sa DD, Divine Dinosphere, you have no armor. Okay? Mao ni ang mga disadvantages. Wa ka na hinagiban, wa kay no armor, no weapon to fight against temptations. You are being disciplined. Idisiplina ka, kay tuwa man ka sa gawas sa imong tukma nga puluyanan. God never gives us more testing beyond what we can bear. Dili man. Di man po siya muhatag ka na itong pag-antos nga o pagsuway nga di gyud nato makaya. Di nato maagwanta. Dili. We believers have to face every kind of suffering. And it is we who can determine if kini sila disiplina ba o panalangin ba. Now, atong pangutanon itong kaugalingon. Okay? Naminaw ka ba? Mangutan natas itong kaugalingon. Unsa naman ang kanang kahimtang sa kong espirituhanong kinabuhi? How is my spiritual life? Or what is the status of my spiritual life? Maura pag yun niya nga ngayon itong ipangutana nining kanang giatubang na itong bagong tuig. Okay? Kaya kini atong pagtuon ini karong pitsaha. Katapusang adlaw sa tuig 2019. This is the last day of the year 2019. So, let us ask ourselves again. Unsa naman ang akong espirituhanong kinabuhi? How is my spiritual life? Or what is the status? Unsa na may kahimtang sa akong espirituhanong pagkinabuhi? So, sundan na yung pangutan. Kanang asinso ba ko o naga-atras? Naga-abanti ba ko o naga-atras in my spiritual life? Mao na. Atong ipangutana kining mga pangutanaha nining pag-atubang nato sa bag-ong tuig 2020 o atong ipanginaot nga atong matubag kini sa positibo nga sakto, husto ang atong pagsunod unsay gimando sa Dios kanato ingon nga iyang mga anak kay mao kini ang kabubuton sa Dios. Mao na nga atong gipanginaot nga ikaw magmainiton padayon sa samot ang imong pagkadasig sa paghimo sa pulong sa Dios nga mo imong pasiuna to make it as your primary priority una gyud sa imong kinabuhi. Because remember the principle, what our attitude is towards Bible doctrine is really or actually our attitude to God. Ayaw na kalimti. Unsay imong pagtagad sa pulong sa Dios, mao gyud na ang tinuod nga imong pagtagad sa Dios. Magampo ta. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong dugang nga pagpatinaw kanamo sa imong kamatuoran nining adlaw. Dili kami takos nini o Dios. We do not deserve, we do not earn, we do not work for it. Kini grasya man. Grasya nga imo kaming ipalahutay hangtod ning katapusang adlaw nining tuig 2019. Sa among pagatubang ug bagong tuig o Dios, ubani kami. Kaya wala kami mahimo sa among kaugalingon kung wala ikaw. Ang imong gahom, ang imong pagsangkap kanamo, ang imong grasya, maura gayod ang among gisaligan, samtang niya pa kami niining walog sa mga luha. Liguna kami o Diyos sa among pagsalig, paglaom, pagtuo diha sa imong mga pulong, nga mao lamang kini ang among gabayan sa among pagkinabuhi. Sa paglawig namo nining kinabuhiya, dasiga kami sa among pagpadayon sa pag-andam sa among kinabuhi nga masuba
tunong ug masibo lamang sa imong plano. Salamat o Dios sa imong paglamdag kanamo nining tanan. O danda kami pagbalik. Sunod tuig, ugma, nga bago namang tuig, ikaw lamang magadasig kanamo. So we can go through all the vicissitudes in life, in the midst of problems in life, difficulties in life, but we have that strong faith in you. Ikaw lamang ang among kasandigan o kasaligan nining tanan. Hangtod nga imo kaming kuhaon physically, physical death or the rapture, whatever comes first. Kami magapaabot lamang according to your perfect timing. Salamat o Diyos sa imong gibuhat sa among kinabuhi. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. O nagampo kami nga imong ipadayon. Use in mighty way kining among ministry. Nga, of course, this is the teaching ministry of God, the Holy Spirit. Salamat ning among Bible study through the YouTube. Ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.